Sa katayaman na nababay tanong si sa Luzon. Saan sa yaman na Manila, mashallah. At nasa kataw, pagaritan mo ya. Miyaw ta sa timanatra. Mariga FX. Tigin na mirsab, ko pa kaya buno na kan si ina. Kuyaw ka rin na. Pamana, inakap na buno na ka. Tinapagda ka man na mirsab. Tigin na magito ko ako. Tigin na digad man pagudas. Siyempre, yaman na ninapkawanta. Kumukurus to pa mako ingid. Pamana, bagutaw. Dita ka taon tunay betadro. Mudas lagi. Tigin na digad nagi. Yaman na nina mirsab pagudas. Tigin na magyunot ako. Tigin na digad pagyunot pagda ka. Misira ka nagyunot Pamana, pagaritan mo. Miyagda sa ngutat trak. Tigin na rin. Kapakaya buno na kan si ina. Tignan do kari miya katoon sa mama benian biunu si ina yan. Tina ile nga man yang ya betad yun. Subhanallah. Tina storya tina mata nagi. Damati miya ko masirang wala ya mapapunok no ataw. Tina katatan sa wala mi. Mata na iga miya ko kami dadyuman. Atunad na ri ya man na Allahu Akbar mi bulong si. Tina ngayon to tina maniktad man. Miya neksira na wallahi ikadusa no dia benar. For the first time ayaman na makailay taw pa makanagta. Agapag miya nagta, maka nagta sa bubay. Amis sakratul maut, beburarantay. Kadikern. Nagito na di sakratul maut. Nasunso kaya pakasul sa giyang uta kwarto. Na minitpak man adilay inaya gitu sa depan masarpa. Depan masarpa. Subhanallah. Sa giyang uta yaman na niya nakapkirarang itiro. Nasubukyan na lumiyan tapad. Lumiya yugudun. Aknap manugo masusugat ayat pan. Tingin na ari kataya sudia karakaditiro nuko pakayari abununang. Miyakwa kami kaya di man si inakan na mapenutul din sa di mapiayaman na nagyapatay niya. Di nanti di ka pagabdesan, pakapagabdesan ko man ada. Tinakatan sa buba, miyagabdes din natawai. So kaya pagabdes niya gitu, amir sab. Nakagi ako ayabo din yung kabdesin na kaya sikunian, na miyakan nagsabat to amatanuga di su importin. Tinamiya pasad, tining bagian si ina yan. Miyagamigagan magabdes na miyanip. Tinari, ito nang utabot to. Tinaad namin beto sa lawas si ina. Tinak na ba nga tinibak? Tinak na ba? Saya tingin sa lawasin naroon mimpet wag yung utamian nagtanong. Nalikat si ina yan, ang utaliku kaya buwangan sandal lagi digala umatalang dalagas aduti man. Agi ang utaliku dia mana niya na ina yan. Raudin ni miyo kita agi ang uto pa man napas yan. Nagipya ka mong sa subhanallah. Ad na yaman na niya nabubaitan no. Agi apan tago nakapatay sa agi ang uta lockdown. Si agi ang uta na niya na masa COVID-19. Siyungan na kuiran tira naskad ni panikon tiya na makarakosan man. Kung buko to, dagod mga tinudsyap ko, pat nasa kami pagkakalakat niyo siya. Ad nawaten na ustad, agod nawaten na pamanatablig. May kapatulan na yan, pa kasunga. Nayaman na niya, tira na dimi sirigan, tumas kay mga panik. Yan, ni ka na may makababalaan watayan. Ayaman na niya na mga ustad, agugyang uta, amir sabun. Di ka na po kunutan niyo sa sabud kasamanan na, ayaman na niya na pulalakaw. At tira na way, na mga natiro nira nung nina, sabud na kasulay ilahilallah. At tingin na upira ginawa mga wata, lockdown siya na lockdown ro. Namya katalo-talo niyan, matiro na tiyari maun wallah. Sa kata yaman na pagmata niya umadakal, subhanallah, si jagi nga iya. Namya kadakadakal la mama bubay amyatay. Agam pa kaya tiro na isabut sula ilaha illallah. Subhanallah. Inako 2003. Nagyan nga na masjid tano sa bandara ingat, buwan ni kudanan magba. Naad na imam siya. Ayaman na inisiyan, imam. Pero kaya tinudan ka mamong kasid miya tayo sa danga ka. Natingin na aya kada kalian na 353. Talugatos agu 50 agu talo kada kalian na mga tao. Na imam pire miya kasabuton sa la ilaha illallah. Sulaw dan clear. Mana miya ilaing kau di na miya gud na. Ibsabutin sa la ilaha illallah. At tingin na ibet sa kada tu wallah. Kagira ta ginawa. So talugatos agu 50 agu talo. Ayaman na niya na muslim pen. Kaya man na pedja mata. Kaya bu miya kasabuton sa la ilaha illallah na dua-dua ka tao. So 351 na miyatay ada niyan misabut so la ilaha illallah. Masya Allah. So yaman na niyan na magandang tidawa na marawi. Na ad na mga lokstano, ang mga ulama kumukurud siran. Sa ayaman na niyan na ataga Makkah, yung Madinah, Masjid Aqsa. Composite siran. Na yaman na mikurud siran nagtano sa patulan. Hamis na minisumpat sa bayaniran, ad na miya kalala hospital sa Makkah. Ini pa yung siya nagya Al-Nur. Nagyang mo ta hospital na kailangan, nayaman na niya na ad na certify, ako hospital ko, naska na pure ka Muslim. Kau di ka Muslim, na di ka ilang tiriman. Ad na sa katoro ang mufti. Ay sa nga niya, nagibo din niya, di ka tinudi ko kapantagan ro kapatay. Paganta sa inisyan. Guru, pira ka tinudan na kasid miya tayo sa danga ka. Natingin na tarotop apat gatos, akadakalian ng mga tao. Ugay na tingin na pum sa akalakan kapalayo to Muslim. Ugay na tingin na yaman na niyan. Nagyang mo ta tingin na pat ka tao.
Ayam mana na patagatos kataw. Agi tigini dia ka ipke mamsa akalang. Tira na guru pire niya kasabutun. At tigina giba edi kerata ginaw kasupat gatos a muslim. Naya buah mian ga pia miai leak na mudulian akap kebangatian. Sagib sebut niya la ilaha illallah. Na sasa kataw na bebaypan. So labirun telu gatos na miatay at tigina danian misabut so la ilaha illallah. Uwig na may tuanan. Kaya guys na nagyang muta bebayamin. Ha? Si miya ka pa sa jayaman na niya na Egypt. Ha? Uliatus Syariah Usuluddin Muhaddithin ropan miya katam. Ha? Na uman ayaman na niya na hamis sa wisni na ditalim na yapugusar namin ang uta kita biyan. Na miya panutulian ang uta sa kato mama. Kasi kung masa doon yung kapag Islam na ayakawya ganyan nakapangalot sa kuba. Makalot yan ang uta kuba na kuha niyan sa unong, napipian yan, napusan yan, nagyuti ka po ako niyan sa kwarta. Kasi kung yapag Islam yan na inisyon, pira kubay miya kalot ka. Na tingin na taruto pasang gibu ka daklian. Ugi de tingin na kamu masa ko umani ilebeng nasipa ka sangur sa giblat. Na mau makuat tingin ang utak ko ba? Akalo tenakan nasima ka sangur sa sebangan. Na suat tingin so sang gibu tau. Amya kalutakan na aya buah daun maalin nak kapaka sangur yang sa giblat na sasaka tau. So siyaw gatos abu siyaw pulo abu siyaw ang mga tau. Na yakiblat tiran lagi ang gaya sebangan. Pemiliin na yaman na dumya ito ng utah dito nabi yung alin yan. Kau mamasa mga tao pa kau masalungan na mori. Sang gibu ka daklian. Daya buah pakasuldun sa surga nasa sakataw. Sakataw doktor tanong inalawin yan. May tuanan kagiid na kapapantagan na masa tanong. Na talong gibu pa kau marakatano sa alungan na mori. Daya buah pakasuldun sa surga nasa sakataw. Giit tingin ni karagin nagyang yaman na niya na masa taniman. Subhanallah.